Asa ka mga ban? Liti. Di sa tayo masugot. Matabok sa dagat. Hi everyone, good morning. Happy Sunday. Ako na po ni si Mama Alet Sugsi. Aliana. Aliana. Diyan guys, sa may bibingka. Ang order mi sa mong silingan. May silingan nga. Andyan. Magbubuhat ng bibingka. Ang order ko. Diyan guys sa bibingka. Isa nita. Namibay. Burus na kuno sa taster, Nay. Burus kuno sa taster. Sa atin, manidress, Nay. Manidress. Gari. Nabuha ka ito kang istri mo nagburot. Di, Nay. Hala, mga di pa sa ilo na may vlog dari. Dila, dato, Nay. Bago pa sa ilo dari at sister. Di, wato na tulong at taster. Ako na itong ilad at taster. Mary Grace, ikaw. Di, ilad dato na ako at Di, lito ka sa Mary Grace. Mary. Yung ka Inday Manidress. Ladila dato, Ma. Ladila dato, Nay. Ladila dato, Gimingaw Nay. na si Dede. Kita Esther mo na dyan yung nagburos. Nay, dito tinawad ang giingon, Nay. Basta Turi at taster. Ate Brito nga. Tita mo ko. Wato na tulong at taster. Tita lagi to. Ate. Nay, di na ako mag-ingato, Nay. Wato na tuluan, Nay. Mainitan ninyo guys. Nay, wasok ko sa taster na to nag-ingon, Nay. Sorry at tita Esther. Pangadyo ko pa sa ilo diha. Di na ko, Nay, ladila dato, Ma. Ladila dato, Ma. Makakita sa kamera dali. Alam mo rin ito. Sorry at Esther. Wala kang tahi. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sorry at Esther. Gimingaw na mga silda. Huwag man napakita diyang Tita Esther lari. Dapat. Ngayon. Doon ka. Ma, wato na tulo ang pag-ingan, Ma. Wato na tulo ang pag-ingan, Ma. Dayan. Wato na tulo ang pag-ingan, Ma. Wala dito diyan. Wala mo ni imong papali din no. Sa may kaupan tayo sa. Sa may kaupan tayo sa. Jara. Importante magpiko mo sila. Ate Esther, wato na tulo Ate Esther. Unsa na yun? Unsa nay? Magpiko dito sila. Mag. Naalag ako ng piko. Ano magpiko ko na ari. Amo magaling mo panday-panday to. Unsa na day kay vlogs mo na day. Tesa, wato na tulo Ate Esther. Dahil alin na mo tumamis. Lugar ni Papare, magbangka. Bijalong na rin tatay. Ima. Kadangan ka. Hindi tatay masugot. Kay Hindi tatay masugot. Dadun. Yung ipod. kadidit ko man mo dato. Nay, ikaw, Nay. Isa ka si mana ra mag-ingan. Buol si ka, Nay. Ang dami naman na yun. Para makaban-ban kong keri. At sinanay tayo sa banon tayo. Banon tanay, ang maka, suroy po ka, Nay. Ganahan, unsa day, so day. Ibaling krus na na, mo kasi suripis na na. Bilang gadget na na ba? Ano, gawin ng puspuro. Krus na na. Ang si tatay, Di, ibilindra na tayo sa. kay, Naman, doon magbantay nila dito. Tayo sa. ha? Na, may sungkod ni tatay, mauban mo tatay. Laki ang pasta. Jangan takan naman sila maniduran ni. Galing ko. Lingkod. Ganahan. Gadan lang kaday. Buol lagi ka day. Ikaw noon. Tumagod ng bull. Unsa man ang buol? Kaya ka nagbinali tayo sa. Binali ng bull. Halin ang buol. Bula tayo sa. Wala may ninas na ni mag-bull si nanay. Mga mag-Mickey Mouse. Sa mga dadong mag-Mickey Mouse. Bora siya mag-show. Minnie Mouse magkuro na. Halin may mag-show. Si Dudoy di. Gala, bibing ka. Huwag kami nga huwag titatiri day. Ika sa gamay ra bika katong rasto Ano na. mo ipasalubong titatiri? Katong rasto na ijon sa. Ika sa gamay mo. Titatiri pag na pasyon nag uli.
Pag nagpasyon, iyat na mag-uboy na. Kain na. Malbiri. Dahil ba tangkat? Wala Mama Hindi, Julie. kain na. Asunod dyan ni Kwan. Ay, kang Mama Julie, day. Ay, Ate Julie. Nga nga, doon may pasyon. Hindi ako puro mo ka ang gabasot niya. Ang giuli kay. Ano yung duwingas kong kay di mamilit. Di mamilit sa dahon ba? Tapos lubi. Day. Ang sa'yo, pasalubong mamitiri. Kimawas nga buhi. Ate Isa. Ha? Kimawas nga buhi. Ate Isa. Lain na. Lagi ko kimawas nga buhi. Ratiri. Ito mo gawin may kimawas sa buhi. O mo gawin may kimawas sa buhi. Anak ang dakbang ilagay mo sa bukid. Tama? Kwan, American Prague. Bullfrog, day. Ay, kagulpra natin dakpon. Buhi makayong gusto. Tama? Buhi makayong gusto. Matutas lasang mga dagkang ilaga. Mamanis Mickey Mouse sa buhi. Malabi ma. Anong gusto mo ka Mickey Mouse sa buhi? Ilaga magod na. Malabi ma. Hindi ka makabibing ka dahil. Iya. Kaya naman, may latak. Anong di mo ka mga... Lagyan na. Bibing ka? Be, mga dito. Hi guys! Kata bibing ka. Nagparisag kape. Denmark Robert Whitey Channel. Kasi yung ganahan mo, nanay diyang gitar-gitar. Ano yung covered for me? Covered by John Mark Borato. Alias. Ano sa alias, day? Marcos. Alias Marcos? Yes, Marco. Day? Harna suruhay. Arson mo nilahan ko ay. Hindi man. Sunod bitaw. Suno ka ban. Das kan. Bikiri. Pariban kuno ko. Sige, dito sa Manila, dito kong tugsanda doon ko salong kayo kung Kana kami ba mang kakasuway griban, lamig din ang resulta. Kasuway na ko eh. Ano ba? Mga 2012. Ay, sus. Last ko nagpariban, 2012. Ba na doon ko nang utro ko lang. Kana na nate. Color o griban, mawala ng urban. Malayo. Mabuka. Ano mo magbuho? Kulong, lainan. Ano mo ipo kamay putu-puturi. Puto-puto rin. Itaas mo siya. Kaya ninubor ka ng nanay mo sa umaga. Pero may panghailin. Minaya mo kwarta mong pariban. Handumanan, so sa kaawit, sa imong my love, honey, so sweet. Siya Ay, no? naman. Lagi, kaya nga na, panong buhok na yan, may problema. Hindi, ang Hindi, problema, mga- ang rebanded na. Ang problema, hindi na ko kapugang. Di, kipit na. Maguna ra ba ko? Nagabog ka. ako na dyan. Maguna jabuk rebanded jawis. Wala mo ka dito, Raglis Manila, wag lang sila kapugas ng kariban. Kaya pa naman. Makita lang ng kwarta, pero kagwapa. Mag-forever. Parang kulot na magod ng buko. Unja ang urban food. Nag-aaral ang tanawon. Nila ding maday. Adala mo kay mo ang mama. At giri ba ng mayor? Tama? Adala mo kay mo ang mama. Oo naman. Hindi ko sesa. Kasi maguli mo mama. Ito ma. Bajan mo kang mama. Bajan butro. Lago Roma. Matukas Manila, ladan ako. Laga na ka ma. Hilak. Mga gamit. Mga bagos taas. Pati kiring na doon. Mananghid ko daan ni Walya na, mulargan ako sa Manila yan na. Tama lang ka na ka ba? Diyan ka daan. Bajaan. Bajaan. Maalis na Daan nila. ni mo ma. Wow, hilap na. Kira na yan, nabitos Brian yan. Balik na sa Manila. Magkita na sila sa Brian. Ag. Boom! Na. Desa Babay na yan na. Bye-bye. Bigay sa mama. Bilin na ka ng nanay. Ha? Yan, magbalik na sa Maalis, Manila. A few moments later. Diya guys, nagnaday pusit or nukos, sinanay day tiglutuan ni kay. Ganas tatay sa inadubuhang nanay. Adubuhang sabaw-sabaw ko na. Hi guys! Diya, tandaan ninyo. Ay sa inyong tanaw, kubasa or kuan. Kapadyas, mura kapadyas guys, no? Nay no? Murag kapadyas sa gitsura, pero dili kapadyas pa ni guys. Kubasa.
i-harvest na rin ay isa kay nahinog na handa karon. Amo ning utanon, mabutan kog magamay. Malagawin, gusto pa rin, ma. Amo gud mi nagaway. Awa, ma. Murag ka pa dyan sa gitsura nay. Ay, ginoo ko. Ako Hala, pugay ba ka ni? Wala. Hala. Wala gina, sa teleponan gaste. Alam niya guys ha? Ang panita nay. Kanda niya na ha? Kandi niya. Mukhaon ko diya, ma. Kaon kay ko ani. Pampalinaw sa mata. Mabukot ko yung tsagay. Publag daw. Ubro dato. Tanawa dyan, makailad dyan, makainin ka. Mura ka pa, Diyos? Mura ka pa dyan, sa gitsura. Kaya wala ginabukas ha. Lagi. Ubus na. Di na mala panitan ay. Ano yung maniti, ano maniti? Kaya ano si Sanchez? Di na panitan kay arong di dali malata. Wire? Isa? Namakakagpuritihan ang sasapon. Nasaksakan ba? Wala sasaksakan lupa. Di ba yung discuss tape paano na to? Dahil masanin sasaksakan ako. Masasaka na pa. Dapat ito na isa gawa na. Ano? Pero may nunid. Karang wae, di siya ng wae. Sasang ganyan ko mga sa silver na suman. Mga dungan tagot, ma. Ha? Dungan tagot, ma. Hindi man ka doon na birthday mo 26, kamama 23. Ano man? Ano man na liyan ah? Mukha ako, ma. Ara na si Zeng Pisangon guys. Sila na nagkabit kami. Alias pa na, presko pa ni. Uwan din natin guys. Uwan. Masalamat lang po kung ano uwan kay. Ako nakapamubos ang mga tanong. Diya, magabuno ko namin diya. Agahan din pag-garden guys. Itabangan kong nanay. Nadugalis nanay kay nakakugihan. Willing na po itabang na. Tabangan kong nanay kay kameraman po yung makinabang. Ako, nung kaloyan. Amo man puntanan. Di naman po dahon rama. Ma, mutabang ninyo, ninyo. Abuno, ma. Tabang. Bantay ka di mo tabang. Nasa kamuri pa pa rin. Ano man gusto mo kamuli mo pa pare? Kaya hamot ninyo ako. Hindi. Sa pa? Wala naman. Ako guys, ganahan ko kuan. Hindi na panitan. Kaya panitan dali malaka. A few moments later. Fast forward, mo na nigahang ginisang kubasa. Kasi gagawan karon guys. Ma. Unsa? Ma. Ito ka ba ng tatay? Ma. Mugang ko yung liti, ma. Pili ka pa ba ng tatay? Asa ka mga ban? Mugang yung kalimti, ma. Liti. Di sa tayo masugot. Gusto tayo sugot, ma. Matabok sa dagat. Mukha na mas mamarat mo. Tanaw na silang lugar. Hindi rin ka daw balik na lang. Luto nagang ginisa ang kubasa. Ano, Flor? Sudan. Adobong pusito. Ginisang kubasa. Napay nanunan. Mga ba dyan ay sudas pobre guys. Dali nanunan. Ay buwad. Kailan hintayin mo sa danyan. May daw, ma. Maylo. Mga tagang Maylo na idalang sudas sa kubangan. Maylo yung pangitaon. Buhol si Galaxy. Darilig si kapag na Liana. Dali. Dali na.
Ano, di na kailangan yan ah. Di, nilaman na. Ano, bulit na yan naga. Ano, di naman Sige yan ah. na kay susugan na lagi tayo ron. Oh, Tugan na. susugon ka.